Gisuspinde sa lokal nga gobyerno sa Talaingod, Davao del Norte ang klase sa pipila ka eskwelahan. Sugod kagahapon alas 2 sa hapon Marso 6, 2026 human sa report adunay hulga sa Pangayaw sa pipila ka barangay. Sumala sa memorandum nga gipagawas ni Mayor Johnny Libayaw ang chairperson sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council Talaingod nga temporaryong gisuspinde ang klase aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante, magtutudlo ug school personnel. Higit sa mga apektadong lugar, ang Barangay Daguhoy, partikular ang sitio Lumundong, Pongpong, Lumbayan, Bato, Badyatan, Kilometer 31, Bulo ug Peroy. Samtang sa Barangay Palmahil, apektado ang sitio Natulinan, Banuog, Sambulungan ug Nalubas. Gipahimangnuan usab sa lokal nga gobyerno ang publiko nga magbantay ug maglikay sa pagbiyahe o pag-agi sa mga apektadong lugar hangtod ideklarang luwas na sa mga otoridad ang sitwasyon. Padayon usab nga gipahimangnuan sa MDRRMC ang mga barangay leaders ug school heads nga kanunay i-monitor ang kahimtang ug ingon man ang anunsyo kabahin sa pagpadayon sa klase. RMN